sa atong lukop nasod sa Northern Mindanao, gibutiag sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Director Visa Tan Dimeren nga dili ikaalarma ang discoloration sa kadagatan sa Misamis Oriental tungod kay dili tanang parte niini ang apektado. Mato ni Dimeren, maglubog ang dagat tungod sa pagtubo sa lumot nga nailawom sa dagat ug ang paglahi sa kolor sa dagat epekto sa harmful algal bloom kon red tide. Una nang miabiso ang BFAR kalabot sa discoloration nga natigayon sa Iligan Bay nga nagsugod niya itong Marso 26 sa Lanao del Norte, partikular sa baybayon sa syudad nga mikaylap na sa duol nga dapit sa Misamis Oriental sa Makahalar Bay. Gisiguro lamang sa BFAR nga walay patay nga isda ang nga ibaligya sa kamerkaduhan aron malikay sa sakit ang katawhan.